Kol, nganong black man ang pintura sa mong tiny house? Pilay na gasto ni mo ani nga balay? Kol, unsa kadako ni mo ang farm lot? Three, two, one, go. So, nako sa old house na mo, sa akong ancestral house, kung asa gid ko nagdako. Para tagaan na mog idea, no? Kay kanilaging malaan lagi ta nga agig ko ni sukon. Dato nga pamilya. Dato boy. Sabi si taon na kahoy pa ni siya sa una hantod nga na-renovate, but ever since wala gid ko'y kwarto. Sukad wala gid ko'y kwarto dere. Kana morning sala. So makita ninyo yung interior, dark gid siya. Grabe siya ka dark. So di pag ina siya puti, ako yung nagpintura nitong pandemic dark kayo, dark ay ang interior niya, orag maka-apekto man siya sa mood. Pasensya, wala na yung nagpuyo diri garon. Napuyan lang ni atong pandemic kay diri ko na lockdown kay wa biya koy balay. Hi, maing bunggag. This is your proud Bistak boy Chito Samuntina. And finally, welcome to my tiny house. Uy, Kolchito, unsay inspiration ni mo aning tiny house ni mo? Kaning ako ang tiny house, tinudanay lang kay hilig kog travel. I travel a lot. Nakuha na ko ang idea sa kanang mga structure sa Siargao or even sa Bali, mga ingonana. I really wanted my tiny house to be kind of part of the nature. Kana, it's like, dili na ako kailangan mo gawas. Although, yes, hilig ko mulaag. But most of the time, dili na ako kailangan mo ato sa mga coffee shops. Kay mura naman po coffee shop akong balay. Mura na po siya og resort. So I really wanted my tiny house nga mahimo siya og resort. Kolchito ba? Daghang kay tanom. Nya viral ka sa social media ba? Kanang tantito Yes. lagi daw ka daw. Unsay masulti ni mo ani? Yeah. Like what I said, I really wanted the house to have a resort vibe. Gusto na ko na yung mga plants. Again, going back to the design sa balay, gusto na ko nga nature. Nagid ma-feel good mo ang nature. So yeah, kani nag-set up sad ko og ako ang mura og fountain. Yan, naggibutangan ako. Yeah, gibutangan ako koy. And then, nagpalit ko og umbrella. Wala naman siya atop godiare. And then, kani pinangayon ako sa akong classmates sa high school. This is where I usually dine. Most of the time, diri po ko go work. By the way, salamat kaayo sa Turf Grass Davao. Sila gid ang nag-install ani. The plan was to really install fake grass. So yeah, sa mga gapangutan na sa ako ang grass, dili ni siya real, but it looks real gay. Ano na gini, pinaka the best nga quality sa artificial nga grass. Night times nga magtinilang ko, ganahan ko magtiniil. Yan na. And then we also have kanang na mga sandals para sa sulod, kay bawal man isulod ang mga sapatos diri. If you're looking for the best artificial grass nga, ang quality dili basta-basta, dili siya basta-basta matanggal. Low maintenance po siya. Kana siya sa Turf Grass Davao, dagang salamat. I also placed my surfboard here nga wala na kayo na ako nagamit. Like what I said, because I really wanted to have like a Siargao vibe, every time na ako sa gawas, like magtanatanaw ko or wala lang, magkape-kape go. I feel like na ako sa Osaka Resort kana. And then this one, the fence, this is just made of durian wood. So I know nga dapat i-treat pa siya andol, but so far okay pa man siya. Muni ang ako ang alfresco garden. So, Kol, patanawa daw ko si mo ang Plantito Garden na gina-post ni mo sa mong social media. Actually, bago lang po ko nag-post ani, sa kadugay, sa kabisi na ako, wala kayo na ko siya na atiman, wala na ako na-arrange. But yes, this is my Plantito collection garden. Both sides ni siya. Sa ko ang balay, nag-set up ko og net, pa-install gid ko ani og net. If makita ninyo, nagyapon siya turf grass, and then these are my collections. Uban na ni pinalit, but mostly good 90% hinatag or pinangayo sa kabagagnaw. I'm not really into rare plants. Dili kay ko particular. Actually, wala ko bulus mga pangalan na. I just really wanted a garden because ma-refresh jud ko basta na green. So aside dito sa alfresco garden, diri po ko say mag-coffee like early in the morning kay bugnaw man gyud. This used to be my father's room. Tambuhi pa siya. So kung imagine nun mo, okay mo siya, di ba? Okay, wag may problema. Sorry kayo, okay, nahimo na siyang bodega niya. Kani ba, actual ni nga unlan ba, nga, kita ninyo. Actual ni nga unlan nga, ginagamit na ko sa una. Ba, even unlan sa kon ba,
mga tagpi-tagpi ni nga kutsyon niya. Makita bitaw nimo, kuan siya ng sako sarin na. This is how I lived here. I know nga naapag was worse ani kabalo man ko, but for someone lang nga gusto og hapsay nga kinabuhi. Grabe ang kuan ako. Ani siya, pero kaniya by the way, kani actual bed pod nako ni day. Tukingon na ako si mo nga most of the time ang higdaan na lang ako narigi siya sa floor, pina Japanese style lagi siya kay. Dili tulog. Mo to niya lagi ko sang kagalingon marag. Ako aging gikuan sa self ana gyud ko nga once nga ma-okay ko sang kinabuhi no. Mo to grabe ang paningkamot kay gusto gid nako nga murag gyud hotel lang akong balay. Mo ni siya, una akong kahintang sa una bay, imagine ni mo na tulog ko diri. So mo to kini siya, makita ninyo, mana mo, ingon gud ko sa una nga, ang dagan gid sa utok sa tao, usahay, depende gid na sa iyang environment, no? Manang hugot ba, manang grabe akong paningkamot. Of course, kani, gusto lang gid ako nga makagawas ko sa ingon ani nga life. But ang pinakahugot ba was growing up nga ingnan ka nga salot. Because I know I've made mistakes from the past, yun. Naginago man jud ko sa life sa una. Everything that I am right now, I'm really doing it for my father by sa akong tatay, yun. Everything that I am, everything that I have, it's all because of my tatay. Gusto rin ako mabawi sa mga rapat ba. So, Col, pwede ta mo sulod sa imong gamay nga balay? sure. Muna na yung ginahulat. Actually, pag musulod na ta, humana tayo ng house tour. Kaya rin siya gamay. Straightforward. Straightforward ang tiny house. Balay is gamay rin siya. It's like a studio type apartment. So I would say it's like a studio type tiny house. It's 12 by 12 feet. Muna ni ako ang balay. This is where my bed is, my working station, nanadiri. And then, some of the cabinets for my gadget. Diri na ako ginabutang ako ang equipment, like sa mga camera, storage. And then here, storage po siya. Gipalit lang po na ako ni sa surplus. Diri na ako ginaplastaran ako ang uban like mga bed sheets and all. And then kini, nag-install lang po ko. Kami lang nag-install ani. Patunganan lang sa mga books nga wala kayo ginabasa, para tik-atik lang inon nga Bright Studios. Siyempre natay mga swords kay kung naay magpataka og pangawat. This is my bed. It's a queen size bed kay I think sa kaagi na ako for many years nga naglisod ko. I only used to sleep sa kanang single nga bed nya usahay na lang sa floor. Mapansin ninyo daghan kog pillows, it's because I can sleep really well, lami akong tulog. And then I really invest on tawagan na set sa bed like the comforter sa comforter, sa mga pillowcase, sa mga bed sheets, nag-invest ko. I really wanted nga ang ako ang room, it's like a hotel ba. My tiny house, like what I said, I really wanted it nga mura siya resort vibe, Siargao vibe. So the size niya kay that's 12 by 12 feet. Ang katason pod niya is 12 to 14. It's a slope type of tiny house. Paana siya, so this is 12 from the floor. There is 12 and I think this one here is 14 if I'm not mistaken. This is my workstation. This is where I edit my videos. This is where, you know, the creative juices are made. And then I have a mini fridge. Kani lang siya, mini fridge na ako nga ang sulod. Moro nang sulod ya. Nga almond milk and all. So this is like the coffee table that I don't really use. The books for atik-atik, maski wala gabasa. Kinsay nag-design ani, nag-hire ba ka og architect para mabuo ning balay? If I learned something, I should have hired an architect or an engineer. Nakamura unta ko if I hired an engineer. But to answer your question, wala ko naka-hire og architect ani. Basically, this is just my own design. It's like my imagination. Asan mo na nakuha sa Pinterest? No, dili, not necessarily sa Pinterest. Imagination lang ginako, no? Col, asa ka ga ligo pod, Col? Okay, nadiri ang restroom. It's really an outdoor restroom. Nature po siya. But I think sa sunod na siguro nato na nga vlog kay wala pa nako nahuman kay gi-renovate man nato ang ato ang garden. No, garden po dang ako ang restroom. Col, nganong black man ang pintura sa mong tiny house? Mura siya ga camouflage magud sa nature. Like if you're outside, like naka dito sa gawas, di gid siya ingon nimo nga mapansin dayon. It's because it's black. Mura gid siya ga camouflage lang gid siya sa nature. Ganahan lang, I don't know, ganahan gid ko sa black. Dili na ko ma-explain og tarong, but ganahan ko sa black nga balay. Pwede tanaw na to inyong villa extension. Tama day. Sorry. Come. So like what I said, nag-extend ko og villa.
So nadere. But yeah, this is my villa. This is the villa, the extended villa. Amakan and black paint pod na siya, no, ganahan ko. And then we also set up a natay umbrella gyapon og table because this is where we usually dine. Diri mi gakaon pag na ako ang family, god. So diri mi relax. Right now it's my pamangkin who's occupying the villa. Generally, yeah, it's for my sa mga utol na ko if they want to spend overnight here or gusto lang nila motambay. So Kol, asa mo ga loto or asa mo ga kaon or manghugas? na may outdoor kitchen. Puhon pa lang nako i-build ang kitchen. I really wanted nga ang ako ang kitchen kay naa siya gawa sa tiny house. Di nako gusto nga akong balay na kitchen. Kay gusto nako like what I said, murag check resort ba no nga kanang mugawas ka para mukaon, murag nga nana bitaw. So anyway, nadire among nako ang outdoor kitchen. This is where we cook. Tapos dire ato ang pang-grill. Outdoor nang gidjabay. Nadiri ang atong hugasanan. Ana lang. Ato ang washing machine, diretso diri na pud maglaba. Yatong atop trapal-trapal lang sa atano. Ana lang. So outdoor lang sa naa siya sa gilid sa ato ang extended villa. Kol, ang kaning yuta nimo ba? Kaning overall, unsa jud ni siya kadako? Ang ako ang yuta gyud, which is dili na ko gusto ang konon. Gusto lang nako itawag nagipahulam sa Ginoo, no? Swerte lang kay naay gipahulam ang Ginoo sa tuwa nga yuta. Each of us nga magsuon na may 5,000 square meter. Ang gitukuran ako sa akong balay, ang gikoral, no? Ang gikoral. Koral. So, ang size niya nasa 150 to 170 square meter ang nakakoral nga balay. Say, mga plano nimo si mo ang farm. Plano lang man no, kay wa mo kwarta. Pampatukod. The plan really is daghan nako gina-consider karon. My next project actually is ang kitchen ako okay pa manggo. Yeah, kung dili kitchen ako ang next project, I'm really planning na maghimo gid ko garden, vegetable garden. In fact, nagasugod naman may og buhat og vegetable garden, naghinahinay na pud mig tanom. Gusto nako nga kanang sustainable living bitaw nga we just harvest anything that we eat, especially right now nga grabe na ako ka conscious ako ang health. So, Kol, where do you spend your most of the time in your house and why? Most of the time, actually, klase-klase, I really love it when I'm just in my bed. And then, of course, sa ako ang garden sa side. Pag like really early in the morning, kanang gusto lang na ako nga enclosed kay medyo sarado mo siya kanainit. But most of the time here, especially at night, ang ganahan yun ako is at night kay na ako'y string lights, Siargao lights pa ilang tawagan na, or string light. Kay murag kog naa as resort, god, murag siyang coffee shop, murag restaurant, murag inana. Pilay na gasto nimo ani nga balay? Ang nagastos nako sa balay, kung balay lang gid atong hisgutan, wala ning mga garden, wala ning mga fence. Kung balay lang including the bed, good sa mga toilet, mga naa siya more or less 500,000. I should have really hired an engineer. Kaya feeling na ko makales pagigo. If there's something that you should know and that you should learn is that, especially when you watch YouTube videos or na mo'y makita nga mga posts nga, sa halagang 100,000, ito na yung mabubuo mo. That's really BS, no? BS kina because you have to consider, of course, bayad ninyo sa mga panday. The original budget good was just 300,000 max, but then if ang inyong budget, for example, like sa ako 300,000, kinahanglan gina ninyo i-doble or better yet i-triple ninyo ang inyong budget. Kay kung i-budget lang na ninyo, matingala mo, shit, kulang di ay, kulang. Muna siya when you're building a house, dagan kig kulang, sige ka kulang. So, but yeah, more or less 500,000. But almost 1M if apilo na nato ang garden, and then nagpa-extension ko, I have an extended villa more or less 1M, including the kaning garden, and then mga uban pa diha, mga parking.
Ako proud ko, dili man siya mansion, dili man siya ingon nga kanang pangdato gyud. I just really wanted a decent house and kanang organized. Wala na, ma-proud lang ko kay hinaguan mo na ko ni for pila ka years. They would mistake me as someone who grew up in a very well-off family, but the truth is dili. May tatay was siya sa regular policeman, gamay nga ranggo, ang nanay galibod og mga kakanin sa una, sabay-sabay pag ani may madiskarte lang gid kay ko nga tao. I hope that some people don't get me wrong whenever I post about my house. Because I'm really proud of it. Kay, grabe ang akong giagian, wala lang mo kahibaw, grabe gid akong giagian. It took me 20 years para mag-ipon. Ang makita lang ninyo is maraghayahay akong kinabuhi, but ang mga struggles nako kung ipon ako nga makaapekto pa gani sa ko ang mental health, no? Grabe ang ako ang pag-antos kung kahibaw lang mo. Like what I said, it took me 20 years para matupad akong mga pangandoy. So, you guys are just seeing the fruits of my labor now. Especially nga na ako sa social media, na timing rapod. Just be realistic with your budget. Be realistic with your goals. Ayaw ka insecure sa ubang tao. Instead nga ma-insecure ka, paningkamot, no? I-challenge mong kaugalingon nga maparehos kanila. Kay delikado asin kabalo ka, grabe ka delikado ang insecurity. Okay lang maibog, okay ra na, but ka nang masuya, delikado kay na. It's because tungod si mong kasuya sa uban, magkautang-utang ka para lang mapad ang imuhang mga. There's nothing wrong, like loan, so as long as you're okay with your budget, so as long as na kay ginadawat nga sweldo, ayaw pod ka balaka if nasugdan nimo nya dugay mahuman. Kaya nga kuha, nasugdan ni, itok ni months pod, ay hagid siya, nabalikan na pod, no, og human, maputol-putol gid siya. Kay, again, I was realistic with my budget. If it took me 20 years, if it took some people pila ka years pod, unsa may imong gidalian. Kung nakay trabaho, pagpasalamat ka kay nakay trabaho. Paningkamot, no? Diskarte gud, taman sa diskarte, ayaw gig undang. Kaya ang Ginoo di ginabungol, kay pila na ko nang ginasulti, dili bungol og buta ang Ginoo para dili makita ang inyong mga desires. Kanang mangandoy ka, apili gyud na sa pagpaningkamot og faith gyud sa Ginoo, mao gyud nang nakuha, no? When you have faith and then you work really hard on your dreams, matupad gyud na. Ay lang gyud pagdali. Yes, mo ni ako ang tiny house, finally nag tiny house na ko. Pohon, ako anang igon, magkuanta CR tour, toilet garden. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw, sa padayon ninyong suporta sa kuha, especially sa chit-chat na to. Daghang salamat. Daghang salamat sa inyong pag-uban sa ko ang house tour. Unta nga nag-enjoy mo. Pwede po ba nimo i-introduce sa mo ang imuhang sakyanan? Ako ang Kani, apil po ni sa inaguan. Pero gwapo na sa next vlog na to. Pwede siguro sa akong next vlog, pwede na to ni topic pod ang ako ang sakyanan. Dream come true pod ni, ang ako ang jeepney. So yeah, ang setup niya sa sunod na vlog siguro. Daghang salamat kayo. Salamat kayo. Alright, bye-bye.